mga safety na ako'y pangutana ninyo. Hinaot nga inyo ni matubag og tarong. Gigamit ninyo ang Juan 5:18 sa pag-akusasyon ninyo kang Jesus kay gilapas na ni Jesus ang adlaw Sabado, ang adlaw igpapahulay. Iyahang gisupak, iyahang gibungkag. Karon ang pangutana nako kay inyo man yung gamit na aron nga mapamatud-an ninyo nga si Kristo wala gyud magtuman sa adlaw igpapahulay kay iyan ang gisupak matud ninyo. Karon ang akong pangutana, si Kristo nakasala ba o si Kristo wala nakasala? So hinaot nga inyo na matubag og tarong no. So kana lang tubagan ninyo na. Gigamit daw sa Katolikong akusasyon ang Juan 5:18 nga si Kristo naglapas ang papahulay. Ngano pa sumanginlan man imong Katoliko, Brad? Nga di man ang Katoliko nga may nagsulti ana nga si Kristo may naglapas sa adlaw papahulay. Basaha ragon na ang kinatibukang konteksto diya sa Juan 5. Si Kristo nag-ayo og masakiton. Unya sa dihang naayo, niingon diri sa 15 unya milakaw ang tao og misus sugilon sa mga kadagkon sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mo'y nag-ayo kaniya. O sa 17, busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon busa ako usab nagbuhat. Busa ako nagbuhat usab. Sa 18, tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapahulay, kundi dili niingon pa gyud siya nga ang Dios iyang amahan, og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Katoliko na nagsulti ana bro, nag-akusa ni Jesus nga naglapas siya sa adlaw ipapahulay. Dili oy, ang mga Sabadista, kining mga Hudiyo makapilyan mao man ni ang mga Sabadista. Okay, mao man ni ang ilahang gitamod gyud ang adlaw ipapahulay, ang adlaw Sabado. So dili ang Katoliko mo'y nagsulti sa John 5:18, ang mga Hudiyo, mga Sabadista, maoy nag-akusa ni Kristo nga siya naglapas sa adlaw ipapahulay man na nga gipakasala nila si Jesus. Mobitaw na nga gipahamtang silot si Jesus, gumikan kay daghan silang akusasyon nga si Jesus nagpasaylo og sa sala, si Jesus ni angkon nga anak sa Dios, ni Jesus ning lapas sa adlaw ipapahulay. Sa balaod makapilyano sa mga Hudiyo, bawal man jud na nga motrabaho ka sa adlaw ipapahulay bisan pa sa pagpas-an gani sa banig sa unsa ni imuhang dalhon. Bawal mga muayog mga masakiton. Pero sa Kristo makapilyano, kung imong basahon ang John chapter 5:9, iyang giayo ang mga bakol, gipapas-an sa ilang mga banig. Nga nasayod kita di sa Jeremiah chapter 17:21 nga bawal gani nga magpas-an og gamit. Bawal magina, grabe ang balaod sa mga Hudiyo kaniadto makapilyano. Na makalapas yun ka sa ilang balaod basta ingon. Pero si Kristo, iya kining gibuhat. Bisan pa man ang iyang mga apostoles, nagtrabaho pod sa adlaw ipapahulay. Nangutlo og uhay sa trigo. Asa man mabasa na sa Mateo chapter 12 verse 1 to 5. Di ba? Muna nga, ang kini mga apostoles bisan nangutlo og uhay sa adlaw ipapahulay, matod pa ni Isus, wa sila makasala. Pero bawal na sa balaod sa mga Hudiyo. O sa may giingon ni San Pablo sa Colosas 2:16-17 nga busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon o bahin sa adlaw ipapahulay. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Alandong ra dito sa umaabot kadto mga adlaw ipapahulay. Kung dili si Kristo day ang katumanan. Diyon sa may ingon ni San Pablo sa pagkabanhaw ni Kristo. 1 Corinto 15:14. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali, o kawang usab ang inyong pagtuo. Sa to pa, wala magbungkag si Kristo sa adlaw ipapahulay, apan sa bag-ong paagi kang Kristo na. Unya kaysa kapag banhaw man ni Kristo ang kadaugan, mo na nga ang unang mga tinun-an niya, ning simba ka Kristo isip Dios sa adlaw Domingo. Di na dyan kakakita makapilyano sa New Testament sa panahon ni Kristo nga ang mga apostoles o mga tinunan nagsimba kay Kristo sa adlaw Sabado. Wala man. Si Kristo man ang katumanan. Yang anong musunod pamangkas mga balaod sa Hudiyo nga wala naman ang si Kristo naman ang atong sundon. Mauna nga si Kristo makapilyano sa diha nga nabanhaw na siya nga ang mga apostoles o mga tinunan ang unang simbahan nagatigom na gid sila sa adlaw Domingo. Sumala sa buhat 20 versikulo 7, nasa 1 Corinto versikulo 16:2, every Sunday na sila. Muna na. So muna nga ang pangutanan nimo, nakasala ba si Kristo? Di man kini mo na makasala si Kristo kay Diyos man siya. Di siya makasala.
gipakasala lang siya sa mga Hudiyo nga mga Sabadista. Kay matod pa ning supak siya sa adlaw ipapahulay, wa siya musunod. Muna nga akusasyon nila kay Kristo. Muna brad ang akong tubag sa imong pangutana, ang gigamit daw sa Katoliko, dili Katoliko mo nag-akusa ni Kristo nga ning lapas. Oy, ang mga Sabadista, dili ang Katoliko, imo mo sumangil ang Katoliko. Ang mga Sabadista, mga Hudiyo, mga Kapiliano, mo na nag-akusa ni Kristo nga nilapas mo nagpamtangan sa silot gumikan kay si Kristo naglapas, di ba? Unya si Kristo man ang katumanan, ngano magsunod pa man katong balao di Moises nga katong ilahang adlaw ipapahulay mao man to ilang paghandom sa ilahang kaulipnan gikan sa Ehipto, no? Mao man to nga ilang gi-celebrate ng Sabado. Pero sa panahon ni Kristo, kung doon na may kalingkawasan gikan sa kaulipnan sa Ehipto, doon na po'y kalingkawasan gikan sa sala. So si Kristo kay nabanhaw man, mao man ang kalampusan sa ato ang kaluwasan ay ang pagkabanhaw nasa Mateo 28:1 versikulo 9 kama 16 nga ang mga apostoles, ang mga tinun-an ni Kristo nagasimba ni Kristo sa adlawng Domingo. Okay? God bless!